ilang tabangan o convince ron. Si Lini Robredo o Modagan. Kay dili Modagan si Lini masamot kaalanganin makapawikin kini sa oposisyon kung magdumili og dagan si Lini. Ambot usaon na pag-convince ni. Kay unahuna pong Lini mahigala magpuyo na lang kus naga. Kay number 1 sigurado kang mudaog pagka-mayor, ikaw may incumbent, sitting mayor ka, magpariili ka, murag mas okay dito. Ikaduha ang kakapoy, kapoy ba ni Pilipinas kay imong dadonday. Dili malalim og naga lang ka okay lang. Ikatulo, sureball ka mudaog bangga kang sara medyo dakog chance nga mapildi ka. Og imong itimbang-timbang ang percentage ba? Kuan lang ba? Huna-huna ka pila ka percent nga mudaog kang sara may imbanggaon medyo layo-layo man. Maayo ka din dapita pero gawas ug wa si Sara diha, importante lang. Okay kung bati pero si Sara may imong kontra medyo alanganin. Maalanganin ka dapita so mo na tan-awon pong Lini. So, i-convince siya mga kaigalan. Kung nahuna po sila ninyo, lang sa kong gamiton, aning kalakihan. Ay, way laing makadagan. So, karon mohimog plan B ang oposisyon. Ang plan B ani si Risa. Kay si Risa, mahigala mo magigusto sa mudagan. In fact, si Trillanes, mula magnahiubos, mga higala gani ni Lini, kay murag nonchalant si Lini. Wala'y pakialam ba? Murag lang ba? Murag padesisyonon, ingos Lini, padesisyon na. Ingos Lini, dugay na ko nakadesisyon. Nga di ko madagan. Mao ni mahigalay pamahayag ni Lini Robredo. Balikan lang to gamay itong iyang istoryado. Yung sa 100% di nagyog ko. Kini nga pagka-istorya, naga ni nga pag-istorya. Unsa may ilang pinulungan sa naga day? Murag ano, di man Ilonggo sila. Di po sa mga Bicolano, inana. Unsa ba ni ko ana? So, kini ang mo ni iyang sultian. Tawa ha, paminawar ko dugang. Kini iyang gibuhian nga statement. Nibuhi na siya ang statement ug iyan ning bawi ni nga pala. Mahimo sang issue ani. Tanawa ro paminaw na ko na to. Sige names. Klaro na yan. Hindi na ako ma-retire. Talaga, 100%. 100%. Pause, Ever pause. since, 100% day. 100%. Ang amag, iyan ang nabuhian na niya ng statement ron. 100%. Di na siya. Bicol region man ng ila. 100%. So man ang problema sila ron, nga ilang i-convince mo sa pagmausap pang huna-huna. Nadugay naman sa na-expose dito sa national na vice president naman siya. Diga dagan sa presidente, kita po sa Lini po siyang kabahin, kung mo stand siya mahigala as opposition, alkansi siyang Sara, kita sa sulbi ni mo. Ikaduha, kung mutuon po kang Marcos, nga mag-uban mong Marcos, basig si Sara, na may mga tao ni katuon day. Na may mga taong ma-discourage po og muuban si Lini ni Marcos. O wata kasabot, basig si Lini mismo di po ganahan makikuyog yun. So, ang mahitabo ni kung usa ang Marcos ug ang Pink, si Risa mo oy sunod nga kandidato nga pwede. Kay si Bam Aquino mahigla lisod na sa Bam day. Lisod ning kalakihan mo masamot nga daw di matuon sa mga tawo nga Aquino Marcos nagkuyog na. Sa kadugayng panahon mahigala nga kontra kunuhay ning Aquino Marcos karon nag-uba na sila. Pero dili pa kay matuon sad. So ang sunod ani ron o panalitag dili mo dayon si Lini, si Kuan kinini ang Risa mo oy sunod. Ang question ani dako sa survey og kaya bang Risa? Diha na pong laay ron. Kay mo himo magigag plan B ani. Ang plan B nimo kining tulo. Mo ni ang kandidato sa Pink. Actually, okay naman sa record ba? In fairness, mga sukitig paminaw. In fairness. But si Lini may pinakakusog ani nila, kining tulo. Pero kung si Sara mo iyang banggaon, medyo alanganin po si Lini. Pagkuna sa Lini, ana, og bangga ko Sara, dakog chance pildi ko. Pero mubalik kog naga, mayor, daog ko dito naga. So, usa na nga iyang huna-hunaon sad. Ikaduha, malagmit, gikapoy na siya, malagmit ka na bang, di man siya mga higala ingon nga, mo grab yun, ugahom, malagmit. Kung na niya, sincero siya day nga, di na ko mo, silver ko sa mga taga-naga na akong servisyohan, di na lang ko mo appeal anak ko. Namag yung mga tao, di ganahag politika sa yun. I understand ka ni Lini, usam ganit ni mahigalan, di ganahag politika, wak man gani mo appeal o politika sa diyang buhi pa iyang bana. Straight to the point. Nakita ni mo ang background ba? So medyo, kuanin napita, no? So ang sunod ani ron, o di mo dayon si Lini, si Risa. Ang question dako, basig mamunbon sa Sara mo iyang kontra.
Kay kini si Bam mga higala medyo di man po ni madawat og moingon na nag-ipon na si Bam og si Marcos ana. Lahi man punta na paminawon. So ang duol-duol nga madawat-dawat gamay si Kuan Risa, medyo duol-duol nga nagblend na ron ang Marcos o si Risa Ontiveros gauban ana para sa kaayuhan sa nasod ana ba. Ay imo mahigala ipalutaw nga Aquino Marcos nag-uban para sa kaayuhan sa nasod. Okay, arita mga kagalaan ni ining Trillanes. Si Trillanes medyo nahiubos siya mga higala atol sa interview tungod ining kalaki ni Lini nga matod pa nonchalant si Lini mga sukitig paminaw. Murag na kuan siya ba? Nga murag wa man mga higalay kuan sa Lini, ha? Ni ato paminawon kadali si Trillanes mga higala nga mura siya og na wa makauyon sad mga higala nga ninani ni si Lini Robredo mga sukitig paminaw nga daw di ganahang mudagan. Sige kuno dong Anems, ato paminaw Anems. With let's say with Lenny, for example, I don't think she sees the danger of a Duterte presidency, and that's the reason why she's nonchalant about the whole thing. She's just focusing on her privates or on her. Well, she's a mayor of a town. Yes. I guess she has to take care of that. Yeah. But if she's going to rule out any scenario that she will run eventually, She has to be clear. she has to be definitive. Yeah. Because BAM will not grow and Risa as well. She would have to be definitive. And the fact that she's not definitive leads me to conclude that she is interested. The thing with, let's say, with Lenny, for example, I don't think she sees the danger of a Duterte presidency. And that's the reason why she's nonchalant about the whole thing. She's just focusing on her privates or on her. Well, she's a mayor of a town. Yes. I guess she has to take care of that. Yeah. But if she's going to rule out any scenario that she will run eventually, She has to be clear. she has to be definitive. Yeah. Because BAM will not grow and Risa as well. She would have to be definitive. And the fact that she's not definitive leads me to conclude that she is interested. The thing Okay. Sige, apos. Mo ni ang gisulti ni Trillanes Mahigala nga medyo basig interested pa kay gusto sa definitive kanang klaro gyud sa Lini ba. Ang problema ana yung kapag klaro diha decision ingos Lini klaro na lagi nang ako nga di ko. Ato ni agi katawa Mahigala kay mo ni nakalisod ron. Kung pilting paningkamot makagalaan nila unya si Lini mismo di na ganahang mudagan gyud sad. Mo na pait. Mo na ingon si Trillanes nonchalant kayo. Murag wa lay pagkabana dili interesado. Dili. Kay tingali pod sa part pon Lini gikapoy na sad siya. So kinsa may sunod niya ko ni si Bam mga higala o si Risa sila mo pilian. Dati pakitag balik to sa pink dong. Ang sa pink mga higala nga mga kandidato kining tulo. Kinsa may inyong pilion ani kundi mo dayon sa Lini. Ngani ini mga higalang tulo ang taas og score unta nga doon na lagi untay at least og mangita tag ibangga mahigalang Sara kini si Lini bita-bitaha na lang at least taas-taas sa rating mahigala as compared niining uban. So kumudagan kag oposisyon nga magseparate gyud sa dili mag-usa ang pink ug ang administration ibangga ni Sara ron panahon na medyo alkansi gyud. Ang mahitabuan ni usahon basig di pud madawat ni Lini nga mag-usas lang Marcos. Na may mga taong ana daghang tag na istorya mahigala nga di pud sila murag lainan sila mahigala nga magkausa. Nansamot si Bam, Aquino ug Marcos. So ang dul-dul ani mga higala si Risa, ang pangutanan dako aning Risa, kaya ba niya doon na magi mga tao tan-aw ko ha. Sa atong obserbasyon may gala doon mga tao gyud nga kini pagka presidente gyud tan-aw nako day murag destiny ni mo day. Destiny. Kini actually Bam, si Risa, si Leni naman sa capacity nga magpresidente. Ang problema, ang mga tao, dili sila inanak kahumot sa mga tao. Palibang Lacson, kanas Lacson kapila naman dagag-dagag presidente. Ikaduhang dagang presidente, primerong dagang presidente atong early 2000, ni dagag balik pagka-presidente itong 2022, kanunay lang masukamod. Senador, okay ras Lacson. Kabantay mong Lacson, mudagag senador, mudaog. Ambot ka sa sunod nga, senatorial election, mudagan panig, daog pa ba? Mura magna, daot ang iyang prinsipyo rong Lacson. I don't know ha kung makabawi sa ining mag-uli saldi ko ni iyagong klarohon og imbisigar, ha?
Straight to the point. Apiktaran ang kuan ni Lacson ron. So, naay mga inana ba nga kutob lang yung ka sa pagka senador, di ka gyud mahimong presidente. Napay lain ha kadto sa Raul Roco kanadto. Maayo tong Raul Roco day. Maayo nga presidente unta ba nga maayo nga material wa man gyud niya kuan gyud dili kana lagi sa kutob. Sumuna nga kini pagka presidente, destiny na. Dahil kadto bitaw Cory Aquino, plain housewife, nahimo man presidente. Ang kadto yung angayan magpresidente katos Ninoy, wa man gyud presidente. So kana pagka presidente, usa ka na ka destiny. So hasta to si Pinoy, wa man to magdahom nga mahimong presidente. Kinis Duterte may gala dito sa Davao, wa man na pagpermiro makagalaan mo tunog gid iyangan magsugod-sugod pa. Anton di anam-anam lagi tog pag declare niyang mudagan na diha na. Bisag kini Sara, bisag unsan la ni mahigalag babag-babag o giunsan la nagduot mga kaigsunan kung para iya gan presidency di gina kapugngan iya gyud na. Pero kung ma-impeach siya, napasabot nga dili para iya. Wa ta kasabot nga kalit lang mahigalag kang Basti di na makaingon ka pastila no di gyud masabot na to no. Si Basti di mo na ada iyang kapalaran di dili di kapalaran Sara, pwede. Pero pwede sang wa nila. So mo ni akong tanaw ha, so kini karon no. Kung dili mo dayon og dagan si Lini, kisa may angayan man ni si Risa og si Bamba, naman ni sa capacity. Ang problema dili mga higala madawat sa mga tao. Og mudagan nag senador, malagmit mo daog senador lang. Pero mudagag higher position, maalanganin. So mo ni ang sa Pink, arita mahigala sa kwan tanawal ko no. Lamo, bita-bita lang Pink na asay kandidato. But arita mahigala sa kang BBM, ha man tong kang BBM dong. Kani kang BBM mo. Di asi Martin gitong primero gyud tawan naman. Sa unta mga ganahan naman ganini mula gagalis gawas. Wa tuguti mahigala ni kwan, buying. Unya kinini ang di mahigala si John Vic Remulla di gihapon. Dili gihapon. Si Dison unta to manghigala at least mura untag kuan ba? Pagka DPWH secretary niya unya murag kugihan unta sa primero dahil nindot pa to iyang kuan pag primero nga kugihan as Dison da murag okay ning iyang kuan. Kadugayan wa man. Medyo na kuan mas Dison wala kulang pa ba? Kulang pa. Amo tumudagag senador Dison day kaya ba kaniya? Posible or dili? Tan-aw nimo. Bisag vice presidente kay gisuwayan bitatong iyang tarpaulin nga sa part ng Lini wa man mo kagat. Kini Tulfo unta, doon ay tsansa siguro. Ang problema kay si Rafi Tulfo, kung mo papili sa balik mahigala pagka senador by 2028, dakog chance mo daog. Pero mapapili sa presidente Banggang Sara, dakog chance nga mapili sa Sara. Sugot mo Tulfo mo inyong presidente. Ang mga tao di mo sa kuan gyud sa nila, karon lang ganit daan mahigala. Si Erwin Tulfo bita-bitahan tan si Erwin Tulfo kay umudagan sa may mawa niya day. Kay ang iya gud manghigala, senador siya karon by 2028 makakilag budagan sa presidente. Og budaog sa mga higala, okay. Og mapildi sang Sara, mubalik sa pagka-senador. Ha? Why mawa ni Erwin? Pero ambot og iya ba pong ikalas mahigala ang iyang dungog anang kalakiha. So kining grupuha sa administration kaning 5 mo ni ako natan-aw nga murag dunay kinini ang plano sa administration nga ideal ani nila ang i-deploy wa na si Juan Romualdez i-appeal ko na lang iyang picture din ha pero wa na siya damage sa ni si Romualdez daari tama sa mga Duterte tanaw ha asa mga Duterte do na ano kini si ato pakita kaneo si Sara gyud mo oy number 1 diha nga ilang kandidato vice president man. But magkinaunsa og ma-impeach gyud. Kay do na may impeachment mahigala padung na ni mga kagalaang sa Senate ning impeachment ni Sara, mas maayo po din og adto na lang sa Senate mga kagalaan para dunay patas nga investigation. Murag nang gigil na po to iya mga lawyers si Sara nga makabaws og cross-examine dito sa Senate. Okay, Pero ang paghukom man gud na depende mo sa mga senators kung unsaon na paghukom. So at least nasa reserve pananglitan mahigalag impeach ko si Sara, di makadagan, si Basti maoy sunod nga mudagan. Pangutana, dawaton bas mga tao sa Basti, mo na sunod pangutana. Nan panalitan o tripingan po sa Basti, mahigalab. Unsa pa ilang buhaton ni Basti, aron nga di po kadagan, medyo lisod sa day, sa may imong ikwan, kasuhan mo ni muna. Napas pulong.
Na ila gyud ning kuno ni tagsa-tagsaon porbida. Muna kong giingon og destiny gyud di gid kapugna na og destiny. Ha? So kung wala sa mga Duterte, ibutang ta lang si Sara dili pa-impeach, si Basti papakitaan pamaaging di kadagan, si Pulong nas bunggo day. Kay mingo man kay bunggo na lang ato kay mo lang sa nig kuan anak-anak mo sa ning digong. Napay daghang reserve. Mao ni ang kuan ron. So tan-awon nun ha, tiwas sa gisuot ron